lang hilin eh. Madjong buntag, madjong adlaw sa tibok kalibutan. Wasam tayo butang sa kalibutan karong panahon na. Happy advance, happy new year na. Adlong Bernis. Paano mas manod yan yung biyahe man, mga tumisupaw sa talipapa. Ngita ko na may gamuti, kaya naglisad og kalibang, wala sila magkagluto. Gadiyan padalhin tayo bigas mais, tipod sa bigas mais kay kabahiran man, manong soy may gaturon, sorry may gamuti, bakray naghapon bi. Doon na naitugtog lagi, kaya dapat suka ko ma-edit. Nakita alam ang tangan datos gawas kanang malinaw na among paglakaw nga wala nagtugtog. Klay na may wala may tugtog. Daso pa naka-albor sa kanggoan. Maraming t-shirt. Hi pud pa, hi buras. Bay lumis na nay. Bay lumis ng reunion kay kiut man. Kami nang duha bakler ron. Tumig talig kamot eh. Ito. Manarap kami. Manarap ko namin kamot ya. Tapos kuan. Balo day mig t-shirt. Kaning ija. Silang batch, silang reunion. Kaya rin naman gagatan ni ja. Alhang dako nga kang floraming chromatic nga t-shirt sa una. Nana ni ja haron. Nawahin na. Baklay may nga nga baklay pahin na kaladwa po gikas amang bay taman siguro po nes airline ladyo paglijat tatay sinanay si pangutana di ba gaday kuno ko magbaklay pa dong ilas mita di lagi mabaklay kay madyo magnatas bukid kay bukid maghapon ni madyo tug nas amo kay sutkaton pero matambahan nga makita matukog magdaong da nas bidik kay si bidik makalusot-lusot mas biukor kay naaman lagi biukor trabaho mo nang pwede ra shortcut sakay ni ja pero ngalis kaning gibiyaheng mando nga tricycle di gani makalusot dari sa mga gipuy-an walang dang tricycle gibilin sa ila sa magdaong bayan ra matong ilahang ruta o makalusot pag yung tricycle ni mando dani hayahay kaya mabiyayis mando pwede bangaban mi uli pag naghapon dyan saan di man makalusot mamasahi pa og kuan ampo laman lagi mig makalusot na ijahang tricycle kaya maka hits mig kada biyahe dyan matagbang mig lungsod walang di may makatagbang at tulong kami sa lipapa may daw mura yung bakla dyan ngita alag may itong kamuti yan tutuhan naman may kaya city naman pero arang inita na magadlaw sa city na kaning daan madaw ranis itong hangatuan nga anak ninang makay moro ni mabaklay-baklay na mo daw pero di po di mo bisita-bisita basta-basta kay trabaho po tutas Usmon ganit Ristos Usmon Hospital moro nga bang madungan danig makagawas kung na may gawason na may paliton moro makagawas mis aliwaros dito kaliwagngog kanina may makahanggap og priskong hangin pagburos panggi balan magsuri-suri kay nanghugpang na lagi kay wag man puy uwan morning fight ring mag-uwan kay grabeng lapuka kinahanglan puy magbutas but yung magawas mag-uwan na kinahanglan butas karon kay siga maglangit na nang giagni og lakaw-lakaw sa mi bisag wa may mamiso mata maka palit mi kamuti adto mga kamudang ilakaw-lakaw
Pwede man pwedeng sakdan, pero sayang pag pamiliti. Pwede naman mapas maglakaw, maglakon, ganun pamiliti, palit na lang kamuti. Kaya kamuti rabas Manila, tag dollar na ba? Tinta o cintang kilo na ba? Para sa gahapon ito na malit og buongon. Ano lakos buongon sa kanang pidila. So sino pagkaan pa ng mga pait man di pero balhari nag-isa. Yan duhan durag og cinta. Okay, murag na kag mong buros sa dito pakusbay nga ko mga vlog nga buongon. Anong pong gipalitan para makatilaw. Lahit naman itong buongon na sa probinsya. Diyan namin sa highway. Kay surkat mo ito bang jagian na namasawi na padong sa police station. Luwakan pala na munahan mo na nagtalipapa. Naitulay, naisapa. Ganghudan, sagingan, manggahan. Tadi pa mo abot ang police station na itulay. Namang lakaw-lakawon ma. Umatog talipapa. Ay sakayan na napadong sa Alabang ban. Ritso kag ban ritso. Kay banda ni. Alabang. Sakayan padung Alabang. Floramatics. Nakana, yung nakang rami. Sorry, midari. May subay. Naikag ko na nakita grumpo rin o rent nga para panindahan baka ng mga isnakan ang satapotan sa pa pilay rent sarado pa man. Naikag ko sa mga pwesto ani bang daplin nga pwede magtinda-tindas to sa portahan kaya hindi nga ni po lang tapit siyo pa o pwede na ko magluto-luto para dani na nga ni gamay na yung mga lutong saging nilagang saging suman lakwan o pamikitang kamuti kapanurot magkamirong kamuti kanang ligninay kay ugat ng pag-asa. Kano sa pipino te? Ito gitlog. Tawag lang presos ito. 50, 50, 8, maybe 50. Minta pa dito dari ka wages. A few moments later. Talipapa. Nakapalit saging si upaw 35 ang kilo. Ang paita dug presyo dali sa Manila in town. Sa mingaw saging sa Bohol. Ja ako nakapanurot ko kamuti na. Ang kamuti
Tag 70 ra ang kilo. Grabe. Ang talagang kamutis bay karon kuan. Nagaas na ganas. Nakita ko sa vlog niya isa nga nanay ang ganas daghana ha. Ano 70. Sila naka buok. Ja, sabay na palit kog isda nga kabasi. Kasi nakailag kabasi na ano yung nunan. Ja, sa ulan na ako paliya. Inunan with palija. Manikuan. Amang sudan ron panlud to. O di ay para sang hapon na ni. Para sang hapon. Kay naday guso si upaw. 150. Tag 200 kilo. Dahil 200 kilo pa? 200 kilos gusto? Hinuko. Sus. Kakaon sa sagbot sa Maynila. Tag 1/4 ag 50. Samantalang sa Bohol ag imong 30 sa naka kilo. Nazud kalay. Pero pag sud kay maikag man. Palit na laman sud. At ngan nagpresyo. Saang das tido-tido. Lazo ras precious Bohol, nalimang kag kamuti oh. Wado kamubos kamuti. 70 kilo. Na, madu kuno kay 70 ni super sinagi kuno sa gatos. Palija pod tag sa gatos pang kilo. No ko. Di man ta dinaha angay lam ta tamukaon pero saan ginahanglan man kapag tung bitok, tuwas bitok. Kog mangga, grabe la 5 kas mangga. Tag 120 ang kilo ring manggaha. Ha? Duha ka bukang napalit sa ingin sa pangano kung nipalit ko. Saang naikag man. Sang kaslang itag kaikag. Ja, pipino pod, mawag hapon. Ha? Kayo-kay kung dalang na, nagay 30 raman. Bila may kayo-kay, kaya ito sa ba nang magilabasan si 70 kilo, kanit 30 kilo. So, adanin sa di ba ni Aslum? Di ba mag-ubag at ang naong dari ni Kaon? Pipino po 2 kabuk, 30. 15 buok. Samantala tos Bohol, ang pipino, tag 20 lang kilo. Kasaka kilo sa 7 kabuok. Ang kalahira kadzog presyo daris. Mayla, pero unsaan taman, niya matadari, ang magmuli patag Bohol, mo palit. Paggas na lang palit. Muna yung magbinaklajan ganiha. Ito na yung saging niya. Biskin pares na ko ginamos. Nilaman ko pares ginamos kay may ikag sinsa. May ikag mong kagay ng lupong nalam na magsaging ginamos. Sagin ba ito? Tripan kay kuan man. Lupo. Mura nag 50 na pa. Inuko. Pag 50 ang uso na. Bahala na basta makatilaw. Kaya puwas. Kahidlaw man siya. Saging po, guwapa to na sila pa. Hinuko pagaluto kay dabong man di ay. Magwa nga mas pinusuan. Basta saging. Wala. Kib-kib. Bira. Abang paniluto ng saging. O gusto. Hapon, mapanihapon kamote. Kaya to ang kamote tinagkan. Nalimang kagamote tag 70 kilo. Parisan o brato ra kuno to ba tong 70. Siyagi kuno tag 100. Nuko. Natin kung kamote ato. Istilay mayor. Basta kakaan og lagot mo og dari og atay mamiso. At na mo mamiso kay hidlaw na makapalit. Ilang bugas dari pod yayay man kinabratos bugas na 52 pa. Pa. Hintay duwas untuk kami ta. Mura naman to. Pag inipiyak 52 dari. Kita pa nga pusbul, kailangan mo 40 city. May 40 din yun. Dani wa, gila ganing puwa nga 80 magani. Loko. Di sa Radyo po Endes Manila di ay. Goy. Saligan nga nagkam. Atos Bohol kaya pwede naman tamang lowi sa gingan. Tapa po dito kay para din eh. Pero dito, lesson po dito kapag kay mamiso. O dari, walang magamit ang tuluto dari kaya wala lagi pisto.
Sorry, bitaw may supaw ganihan na mga bakante ditong tapad-tapad nga katong pisto dito ang mga tuan mo ito ilang ito bisa ka kasutan mag-display kay highwayman kami dari kina suok man mi mang di ka dyan di pwede magtuluto kayo may mapalit kay may ramag mga tao tapos gawas kay pisto pisto dito tama na kay kag suri-suri na pistuhan ng mga tindahan nga mga kakanin pero pisto piwa napol tindag para sang himo budbud langhoy biko napol dito ipod mga daw yung mga tisis ko busok ang sabi kaya doon na nagdugub-dugub na doon na sounds doon ko ito dahil nangutana sa vlog na ito ko sa Suon Hermelita kato nangutana og pila ko anak ni Hermelita ang tabagandaan ni ang anak ni Hermelita unom ba? Ito kapito sindeli ilan naman ang anak unom lang ito zaha muna na magkaibawa naman sila si Inday sungay sa kapitutong sungay sa nga nila sila nagpadako ibawa naman to sila sa una kay tago-tago man to na mga kuan naibawa naman kay des pag nga to haningan magali siya nga i-regard ko sang mama si Inday Beverly ningin siya nga pakichat lang ni mama namin naman lagi pa sa makita siyang inahan naginahandag tumatoy na nga isa na magdahang ng utang nga kato ko nung katapos sang picture maba ko no to inahang Rosalina di o inahang Aisa di tumao papanito lang kita inahang Aisa ang pagpagatulat sa nagpaano ka pud mi nga masig makasindo mi mamiso kami ko nang bisita mang pakaratan isa kay naman siya may niingon nga mo kuno nga tuon watuhat po pag manasi sa na hanggang to ano sa miwan to hindi na mi mag-asa o ka ng mungari pa kasi sila maging mungari o maningari nga nangutana nga katong sa nangutana kinsa inahang Aisa wa pa mo kita katong nakitaan isa to yung suon jang manghod to ano jang manghod Beverly Florano na dito sa ta dito sa amig saging dabong gusok to na so tanan mi yan dyan hapon o basod to taman pwedeng mas hapon na inunan nga kabasi ni nga isda